Mga kaigsunan, naunsa na ba ang kalibutan karon? Sa social media, bag-o lang ko kadungog. Dunay miingon nga bahalag maulawan mi basta mukita lang mi. Duna po'y miingon nga bahalag mamakak mi basta kay makakwarta lang mi. Duna po'y miingon bahala og mangilad mi basta kay maadunahan lang mi. So try to imagine, inana na ang dagan sa kapanahunan karon ang konsepto sa hunahuna sa tao sa ilang panginabuhi karon, makaigsunan. Mga kaigsunan ko, kung ikaw nga tao karon, I don't know unsa imo ang komentaryo ani nga panghitabo sa social media. Ang Bible daanan nagpropesiya nga sa katapusang mga adlaw mo increase ang pagkadautan. Lahi na ang level sa kining wickedness karon, mga kaigsunan. So ang Bible, mga kaigsunan, nagpakita na karon sa iyang katumanan. So di man nimo makita gyud literally ang kadautan sa kalibutan, pero kung mutanaw kag social media, through social media, mga kaigsunan, makita nimo ang panghitabo sa tibuok kalibutan. Now ako moingon nimo, kung ikaw wa ka nangandoy og langit, mga kaigsunan, well, kanang tulo nga konsepto sa mga tao karon sa paagi nga sila madato makurtahan, makaigsunan, hala sudli ng tanan or bisang usa na makaigsunan. Pero ako mosulti nimo, kung duna kay pangandoy sa kinabuhi nga labaw sa tanan, gusto ka moadtog langit, igsuon mao ni ang dakong challenge karon. Ang Bible nagsulti na daan nga ayaw kamo pahiuyon sa kalibutan apan ipabag-o hinuon ang inyong panghunahuna. Tungod kay naata sa naghinapos nga kapanahunan, gikinahanglan karon, makaigsunan, ang gitawag renewing of your mind so that you may know the perfect will of God. Mo na sa Bible sa Roma 12 verse 2. Do not be conformed to the pattern of this world, but by renewing of your mind so that you may know the perfect will of God. Now, in these last days, makaigsunan, increasing of wickedness, increasing of technology, ug tungod niya na makaigsunan, grabe karampant na kaayo ang tanan nga mga nonsense, tanan nga mga binuang, tanan klase nga kahilayan. Mga kaigsunan ko, sumala sa unggingon, nangandoy ba kag langit? Mao ni akong challenge nimo, makaigsunan. Magsugod nimo, magsugod nato ang pagkamatarong sa Dios. Dapat kita karong panahon na mahimutang panalangin sa mga tao. Unsa namang kadautan ng kalibutan, kanus aba magsugod ang pagkamatarong, ang revolution sa pagkamatarong, magsugod nimo, magsugod nato. Nagtuo ko nga ang tao karong biktima, makaigsunan, sa pagpangilad sa kaaway nga maong yawa. Wala may laing trabahong yawa, pagpatay, paglaglag, pagpangawat sa 1 Gs verse 10, makaigsunan. So makaigsunan, high time na kay karon nga mangilabot na ta og mga lagad tas Ginoo. Ug ato na karon, makaigsunan, dagag dakong pagtagad ang kabubuton sa Ginoo. Kay ang kabubuton sa Ginoo, makaigsunan, nga ang tao magbalik loob sa Dios. Kay makausab sa tao grasya sa Dios, ang gahom sa Dios, ang gugma sa Dios. Kay kung ang tao inosente mahitungod sa Dios, kung ang tao karon maghununa lang kanunay sa ilang kaugalingon, maghununa lang sa mga butang sa kalibutan, mapakyas ang tao. Busa karon panahon na gikinanglan ang tao magkunahuna, maablihan liyang hunahuna, marinyod iyang hunahuna, nga diin hunahunaon niya nga dunay Dios nga buhi, dunay Dios nga gamhanan, maluluyon, mapasayloon. Ang dakong minsay karon sa tibuok kalibutan nga ang tao makaigsuunan mudangop sa Ginoo diya sa paghinulsol og mukumit siyang kinabuhi nga mga lagad sa Ginoo. Igsuon higala tanang taon, siguro halos tanang taon na may reliyon, pero unsa may kapuslanan sa imong reliyon kung dili makita ang Dios sa imong kinabuhi, kung walay Dios ang imong kinabuhi. So ako mga pagdasig karon, panahon na karon nga magseryoso ta sa itong pagsimba, pagpangalagad sa Ginoo. Kung nagsimba ka sa imong reliyon, tarunga og seryosoha ang Dios sa imong kinabuhi. Kung seryoso ka sa sulod sa simbahan, dapat seryoso pug kang nakasagawas sa imong simbahan. Bisan saon nimo panghinambog sa imong reliyon, nga unsa kanindot na imong reliyon, kung dili gyapon makita ang Dios sa imong kinabuhi, walay kapuslanan imong reliyon. Busa akong paghanyo nimo karon,
isip pagdasig nako nimo, magsugod nato ang katarong sa Dios. Ang Bible nagsulti, unahon ang gingharian ug ang iyang pagkamatarong ug ang tanan idugang. Makaigsunan, panahon na karon nga magbaton tag seryosong pagpangalagad sa Ginoo. So salamat sa iyong pagpaminaw, salamat sa iyong pagpalo nato, salamat sa iyong pag-share sa atong video. Dalay ko ng Dios sa akong mga pag-ampo nga i-bless kas Ginoo, gamiton kas Ginoo, mahimo kang channel, mahimo kang ehemplo, mahimo kang example in behalf sa gingharian sa Dios, sa ngalan sa Ginoo, nga ang Kristo sa atong kinabuhi mo'y ma-display ang iyang pagka-Dios, ang iyang pagkamaayo, ang iyang gugma, ang iyang grasya, pinagi nimo, pinagi nako, pinagi sa atong makinabuhi. Nga gamiton ta sa Ginoo, mintras dako pa kayo kahigayunan. Dalay ko ng Dios ug mayong adlaw natong tanan. Bye-bye.